adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 4 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 5. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga awhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot. Ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni ana? Gidili ka na sa adlaw nga igpapahulay sumala sa atong balaod. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kaubanan. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios gawas lamang sa mga pari. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.